Babing kinaraway. Ano insaktong kuan, kumbira. Kaya kanina pa naghukad. Busy sa nakarong panahon na kami. Hi guys, mga buntag kaninjang tanan og karon buntag ha. Mga tumi sa ano ning sa among lugar nga natawhan. Uban ahang nanay og tatay mga gisuon kay nanay ang manghod nga si Tatsuki ning abot ikan sa layong dapi. Diyan niya si Uwo. Wala na dre. Sa mapikan na isang dyan. Okay guys, makita-kita round dyan ta dito ha. Andiyan guys, naabot kami dari Spunton. Diyan na din ni. Helalen. Diyan ang agaw di abutan kagibutan na to. Tara na please, tara. Yang Amerikana sa kay mo amin sa ning Amerikana balago na. God bless you Inday. Eh, pada bijag. Apa sila? Ang estudyante. Ay, dami na. God bless you. Kaway ko no. Guys, ang butan-awan kay busy kasi sila dari naghanda. Nag-ihaw sila barabuy. Halo guys, ang yaya nih, bentar ya. Iwa na bang. Yaya, Nina. Ako man naman English. Naato, unahan. Halo. Ang may gagaw na sila. Kaway kaway. Okay guys, yan na sila yaya. Halo, majung buntag, mga agaw. Okay guys, so karon di anak mo ko siniro arang naghalang karon niyo para budzag. Ando, majung buntag. Tanawa, di ay gasuwa. Wow, grabe ba daghan ganda. Kana karon niyo. Lah. Ya sila. Bantag eh. Yelo nang dagumay ani no? Uy, naanapin magtanom. Ala. Mangantay jud mo anja kay na video kay ha. Ihatod na ni karon. Tanawa guys. Naani nagtagod oh. Paingon na po na itanom ani na ma. Anja tapi na yelo ma. Arbiso ano na. Hinog na oh. Way gutom din ni karon kay na nag-harvest. Diyan na pud magtanom. Ilong bulanon, sinugba, kapito, lutoon ang sinugbang baboy. Sure. Oh, agad ang sinabaw, kalima. Oh. Okay guys, ani ana ning abot na. Si ana ning abot na sila. Kaning una naman me. Si Mamalit. Ani ana si Tatsuki. Wala ang manghod guys kana na. Ang nanay po kana. Ako na rami nagsunod na sila. Ha? Ito yung tag-video guys. Ang tatay na po na. Anong tatay? Nalagi sang Amerikana oh, wala gasto pa kulon. Ay tatay. Nang tay. Sila ng GR. Be, ano be? Ato pa na ato. Tingnan mo ako antio. Kay dang dalaga si Inday Nicole. Ano pa ning lina naron kay nakita na mo. Udah budak na pang basketball. Pang basketball lang. Nay ta pang basketball ay. Kasi Inday sila, salong Ren. Sila Day Mariel. Inday. Inday sila. Dapat siya sa ni Along GR. Danglog na. Kasi maron. Ay si Manang Bilin. Ay ko. Napalis Manang Bilin dana na Bilin. Manang, iko na apa ka? Manang, iko na mas Manang Bilin na Bilin. Manang, iko na Manang Bilin na Bilin. Ay, Manang ba? Mga tabag ka Manang ay.
Doon na naglandes doon. Tunan. Kumot na tayo. Hamay ikon. Oh, jasa mo dari ko. Amin na nagkikiupan naman. Jalurus. Inday. Gini, gini. Day. Sige lah. Tuan do uday. Yang bisa tawanan orang kain lah jenis kamera di sini mana lah? Mana? Di Mariel ang ba? Terus. Ikaw bagaan. Amerika wali patilawan na ita. Ya salong yang arah kabetan. Salong ni de Karina. Ano guys? Wah, lami Paborito. Karat paborito kay Arsa. Baka na sana sila luto. Lagi atubang ka daw. Magkaansa. Noy, baka na sana sila luto. Ano? Amat patapa. Hello. Kamusta? Inday. Kinakusgan. Grabe ka dunya ito kay Lucia. Grabe po dunya. Ay. Dito ako na gamay arway Manila. Ay madugi. Klaro, malayo di iPhone. Ali, kita tulo. Wala joy. Ato na selfie. Ano? Picture sabi. Ina. Picture sabi. Ato na sa kuha pa na dito. Ato na kay kuha. Wa dai. Wa para tansin, kaya sa kubulang ko. May suman ng bibig ka. Wow. Kamagal, sunog ba ang naghana? Wow, may ano suman. Sarupay. Wow, grabe kang ngisi ang bibig ka tay, dagko ka digulik ke. Sa bawah mo ni baskoy. Sila dulu, ha? Dagko. Kaya kanina pa naghukad. Busy na sana karong panahon na ani. Terus aya salong Salamat. Mana yang banget guys kali si Mike Aurel vlog. Baik, Laurel, ganing chef. Menang bibingka. Oh, bingka. Nang isda tayo na. Silang ipakan mo kung ngitan din. Ih, agbagong dawat. Oh, karon guys, ani ana jud ang video kining abot ko silang Teria. Ay, nang Teria. Daghanag ko anay karne buyag. Wow. Hello, mga taga-Jiro. Ay, taga-Jiro na. Ta, di pa yung Jiro ko no. Wala sa dagwan, Pepsi. Di ana, di ako. Ah, di apa gabarog. Tanong nini ang lami. Ang kana motor. Ikaw sa ano? Tagay. Andiyan na kay tanong. Kay baby sila. Wow. Upload. Oh, pero ka nang magbu aja nga nang pinahigda inga na ra. Ay, mana di ay. Ay, mauba. Pagsuway. Kay pasig iron ganun katong nagkaraw dato. Wabing kinaraway. Mo ni insaktong kuan kumbira.
Wow. Abi bay. Unsa kay ba mo anang lagi guhot-guhot nga ba ni? Plato na si Ja. Manay plato dari. Unsa. Ang mga naman ni hukaran. Unya na hamang imong Facebook na kay internet. Asa ganun sing mga naghana po niya. Kumbatik, kusinero. Kuyaw nagluwag kay paluwa na just lubi. Kapit sila dani. Ingay sa duwing na, ato na dyan ninyo ka mabilin. Okay, darag plato sa among karon kumbira. Important ni way bayad. Mana ang plato nga karaan. Panahon pa ni sa Mampur. Panahon sa Mampur. Ani noon ni ngane. Pang linya. Anja guys, karon di ana naghukad na sila. Okay guys, naghukad na. Di ana pod naghukad na sila kay mga una. Nay plato nga way bayad. Special thing. Dani bisin to ning tighukad aran nang ganga gibati dani. Aran kanindot ning plato ani kay way bayad. Way hugas-hugas ilabay ra. Way gasto. Pa sinang tirya aran ka bisi sinang tirya. Wala guys, halang ko kahit buya go. Bumba. Bani. Lain na po ning hugna nga paghukad guys. Ikaduha na po ning kaldero. Kay nahurot naman kaniha.